asa padulong mga tuman. So nabadinin na sayo pila na itong average nga rate bayranan sa ito ang mga consumer at 100 kilowatt hours. Pila ba boss? 18.84. Sa una, natas 12 o sa unang panahon pa dyan, wapat akabot 10 dyan, 9. Anong-anang 10, 12, nagkarong tuiga dyan, nilukso. Wata mga agit 16, o ni agit 15, 16, nilukso 18. Muna, so, ngayon na itong masayran kay kamoro ba mo paso mo pasigan aninitan so takong pahat sa ato ang ibayran kanang generation charge. So ang sa Sibeco 1 ay ang ato ang kuryente nagikan sa tulo ka suppliers. Una, KIPCO kanang naa sa Naga. Ikaduha, naa sa Toledo, Cebu Energy Development Corporation. Ug ang ikatulo kining merkado. Unuhay merkado ni siya sa mga suppliers, so ato dito mo subasta ang mga suppliers. May lain kasi nga suppliers sa kuryente. So kining si EDC ug ang KIPCO suppliers na to ni siya nga nagsugnod og coal. So ang dalagit ug argaw mo na coal pero dili na siya pwede sa ato ang mga planta diha. Ang iyang klase sa coal ubay-ubay nga abog guro na or lapok. So lahi sa imported nga coal nga gamay na ko ang sika din na pupulit din na sa boiler sa ato ang mga planta nga suppliers. So tungod kay imported man mahal. So kung sa nay dollar account ani or anak na naay mga nagagawa, so sila masayod anak kay ang dollar isaka man doon. Bulahan katong na ay dollar dire. So kita sa Sibeco igo natang mudawat kung sa presyo nila dito atong bayaran o ibayaran man sa Sibeco in advance. Ang ayan pa po nga ipasa nato sa itong mga customers. Ang ayan bang si Biko mo'y kasabaan. Unta, dili jud unta. Kay igo ra jud ang nanguligtag balik sa atong gibayad na kay uhay man ang si Biko. Mukulikta nato sa atong consumers mo na ang ayan jud natong usa nato sila pasigaon, pasabton jud nato sila ana. Kay sa generation charge muna lain-lain mga planta na tinuddan sa elektrisidad nga giapod-apod pinagi sa Sibeco 1. So sumala sa balaod ang maong mga planta gitugutan sa pagsingil sa ilang gasto pagmuna sa elektrisidad o kanang na fuel cost. Yan. Muna, resulta sa mga pagsaka ang Sibeco 1 usab mo pasa niini ngadto sa mga konsumidor kay ito katang na ulikta. So wala ani no ang pilay percentage do. So, sa tibuok or sa total nilang pagabayran mga 60%. So kung mabayad 1,500 more than 500 anak padong anak nila ng mga suppliers. Mo din na siya ay atong ngayon mahibawaan ngadto sa atong mga kasuganan ko. May kaduhang component sa kabayaran sa atong mga consumers kining transmission charge. So gikan sa planta sa Naga o gikan sa planta dito sa Toledo muagi aning tag-as kay mga tower ani makita mo nato sa kabukiran. Mga dagko jud kanang mga higante nga mga higante mga robot nga mga tower. So diha muagi ang kuryente usa moabot din sa substation nato sa Dumanho or sa Karkar, Dalagit, Malbuan. So tungod kay niagi man siya og highway pero kalsada nato sa consumers.
So kanang NGC, ang kanang mga dagkong tower, wala siya tagihan na NGCP. So igo kang morning full fee ba? Kung muagi ka na parang mga bridge, kung muagi ka diha, pabayaron ka. So matong kurinting kaputay o gadagan diha, so pabayaron to siya per megawatt hour. Megawatt hour pa. Muna bayaran. So igo ra usab kita sa Sibeco nga mo kolekta ngadto sa atong mga konsumidor. Kini mga analis siya sa GIS 9. Utso ngadto sa GIS porsyento nga bayaranan. So kung sa 1,000 ang 500 to ano sa generator, so ang GIS porsyento 100 adto ani nila nga mga adto sa NGCP na to i-remit. Tulong na break sa nadong component kanang systems loss. So unsa na systems loss? Kuryente nga nawala gikan sa planta kadung sa ato ang panimalay sa ato ang substation, so di man nila 100% mabot. Parehan mo na siya itlog nga usa ka tray biyahe ana ningat so sa padulngan niya dili na siya usa ka tray na adyo ba. So kana siya systems loss ang tawag ana. So di po basta-basta ang Sibeco mo charge ana. Karon ang cap sa ERC 10.25 to no. So mapasalamaton ta sa Sibeco kay wa pa jud ta mulapas ng 10.25%. Gani ubos pa ta og single digit ang ato ang systems loss. So ang ngayon na masabtan usab sa ato mga consumers nga tungod kay ubos ang atong systems loss, minus po ang ilahang nabayaran. Kay musaka na siya GIS, maximum na siya, or kung mo 13 na siya, di po takapasa ng 13%, pakari na ta siya sa 10.25% ra po na ato pwede i-kolekta sa ating consumers. So kana gika na siya sa power suppliers or sa transmission, so wala po sa Sibeco ana igo ra po nato na siya i-remit. Gani mo na siya mo pakang-pakang sa katong mga consumers nga dili mo bayad nato. So kanang daghang putlanan, so kanang makolekta na to ana mo na ato ipakong ibayad nato sa ato mga suppliers o sa pagbuwan, di man yung tanan kung time mo bayad, naman yung maglatar kay mapiki sa isa kuan lahang kasuhan. So kani maura jud ni siya ang sa Sibeco kanang distribution, supply o metering. Sukad tuig 2010 ya karon na dekada na dusi ka tuig na wa pa mausab ang gipaningil sa Sibeco. At 100 kWh na konsumo, mo average kini siya og 1.61 1.66 or pila na ka porsyento doon mga 14%. So sa 1,000 dunay 140 padung sa Sibeco. Ngunay atong gamiton pag panwildo, pang gasolina, ug tanan. Gamay maro na dun na iguon dun na namo ng kwarta sa Sibeco ana na siya nga amount nga makolekta namo. Panahon sa audit wala mi income ni sold ana nya naatay gisulduhan na maintain tas mga linya pabalik, so dako jud lugi pa sa Sibeco ani nga dapita kay wala na may makuha makolekta kay wa may power or tinagmay pa ang power nato na pabalik na sukad 2010 uno sa size lagi pangulika sa Sibeco. Sunod ang RFEC. Use RFEC dong. So kaning RFEC charges ni siya alang sa mga bago mga consumers kani nasayod man mo libre ang ato ang metro o 30 meters nga wire. Dinhi na to ikuha ang
Ginikuha na to sa RFC Church, no? Aliw po sa sumunod. Sunod slide ulit. Investment Fund for Sustainable Topics. Dili po ta pataka na. Kay base na siya sa balakot. Fix na siya nga rin. Ana na to kwaon ang mga improvement sa atong linya. So, kung natin mga substation bago, tanawon din sa RFC kung igo ba ang kanudlanan nga magasto na to sa mga projects na dili basta-basta kay kinahanglan kung naa kay proyekto kinahanglan aprobahan na sa PRC kay naman na siya amount or na increase or rate nga na-involve. So kung na kinahanglan ipananggit na to sa ERC kung doon natin mga improvements sa atong linya. So sama sa miaging katuigan ang uslog natin opisina niya pohon pending na to ang ato ang substation diha sa uslog kay magkuha ka kuryente ari man sa sambuan. So dako kay na siya mga 100 million sama na 100 million na project pohon kung aproba na siya sa ERC ang connection sa sambuan maabot na ato sa uslog. So ngayon na ito mga pasalamatan pohon kay kung makonektar lang na siya mapawong ang atong naga napatay laing ag ianang kuryente dito sa lugar. Pwede magsiga na tatanan diri sa Tibuok Sibekuan regardless kung mapawong ang naga na naman tayo kakuhaan lain o kung mapawong ang dito sa Luyo dili po sa naga ang magsiga. So puhon-puhon mga ito ang idambo diri sa Sibeco na mahitabo kay alang na sa serbisyo o alang sa ato mga consumers. So dili na mapawong ang ato ang mga consumers na puhon. Ikalima na charges kini government and other charges. So bisag kinsa nga kumpanya dili makalikay ani nga mga buhis. VAT, mga poste nato ato nang gibayaran sa ato ang mga munisipyo. Gani sukad sa miagi mga tulo ka katuigan ipaapil na tagbayad ang mga poste, wire o transformer sa ato ang mga lungsod. Ana kay gipabayad man ta maningil po ta so kita gihapoy bago mana matinuod yun ang kita mga konsumidor mabuktot sa mga bayranan nga buwis. Kaya alam mo ta na sa atong sirkuit na sa atong pagpanuga na babayaran pa ta buwis so musamot kamahal ang kuryente. Muna siya gilakaw unta sa ato ang mga congressman nga atong gisuportahan nato so sa una ilan ang gilakaw unta na dili unta mag-charge ang mga buhis kay mubalik mong gyapon sa consumers ang bayranan. Kita gyapon mubayad. Manong pabayad ron matani nga hindi sila mutabang sila sa mga kabos. So pagtabang sige mo paningid gyapon buhis. So way kwenta ang ilang pagtabang tuhay sa mga kabos. So dili ta kalikay ni nga mga buhis para man sa gobyerno kuno or improvement na to sa ilahang serbisyo sa tanan. So maura na siya no. So unta mana atong pasabot ngadto sa atong mga bagong mahimo nga membro consumidor nga pasigaan nato nga ang sa Sibeco puno sa 66 radyo uban ana nga charges i-limit ra nato ngadto sa mga suppliers nato transmission services or aming TCP transco na sa una o sa mga gobyerno nga opisina. Sa Sibeco uno sa 66 so malipay mi kung ubay-ubay inyo ang pasugan kay anak man nila anak ta makakuha man nila mga pang sweldo na sa empleyado uban pang galastuhan sa kooperatiba. Kinsa may nakatambong ninyo sa agma kay puhon-puhon tuig 2023
Una na dakong kausaban sa ato ang pagpamayad. I-target nini nga uman ma-reading ang panimalay na inyong instalaran, pwede na siya mubayad sa opisina sa Sebeco. So, karon sa Barili, Banchay sa Ridingon, sa 11 pa ang ulang 15. Taas-taas. Pero nag-abot dito sa Oslo, mag-reading na dito Banchay, yung Mucho 28. Luoy kayo ang taga Oslo, duha ra ka adlaw ina paabot Judith na. Mo ni nga aning pamaagiha masulbad na natanan ang among kuan mga yamungo sa uban nato mga consumers. Kay pareha naman tanan. Di lang pareha sila modyo kay after 9 days. So, kung unsa ka barangayan, nagtapat mo diha, nadungan mo reading anong adlaw, maghihap lang mo siyang kaadlaw. Mao nay due date ninyo. So, ang Oslo, kung ma-reading o 26, maghihap o siyang kaadlaw. Usa. Pwede na siyang plus duha ka adlaw na ako ang pagpamutol so may kailusi. Kana ang collection center mo ni motubag ni siya kay murag mawa na to ang collection center. Kay gilikayan sa collection center na to wala gobyerno gihapon kay maningil sila og buhis. Iparehistro man nila, gusto nila iparehistro ang atong mga collection center. So kada collection center paninglan nila og buhis. Muna ang gilikayan sa Sebeco. So, muna kung pabor sa Oslo, kaya naman. So, ang Alegria, Malabuyo, Santander, Sabuan, asa mo pabor sa Hinatilan, nga opisina, Oslo, o sa Moldohan. Muna yung mahitabo na to pohon. So, January billing, February nga pagabayaran sa atong mga consumers. Muna dako na itong pasabot pohon sa ato ang mga bago mga instalaran na kuryente. Okay, sa na mo dyan, puno sa meter reader, sige naman kuha nun, mapikig hapon sa kuhan, mapikig hapon sa adlaw sa pag-reading. Ano na, uslog dyan namin mo'y katong dito dapit likod na bahin mo ay maigo sa ito problema. Duha ka adlaw na dyan. Modyo na ang ilahang peranan. Pabor diri sa Barili, itaas-taas panahon. Katigom-tigom o unsa kasi na. Okay dyan na. Okay, ma-adjust mo na. Ang primero or kadua, tulo ka buwan, ani mo di adjustment na to, ani pohon. Okay, makalitan man ang mga consumers. Okay, mo may naanda na to. Natay fixed na date sa ato ang pagpamayad sa ato collection centers. Pohon usab mao na para di kayo malisudan ang atong mga consumers pag adto sa opisina kay layo-layo. So nanatay laing option pwede ta mo bayad. So ning top nata sa kang gitawag ng EasyPay na kumpanya. So ang EasyPay daghan siyang mga collection agent. Pwede na siya mubayad tang adto sa GCash. Pwede sa 7-Eleven. Ang kinakuslok-kuslok niya. Pwede sa RD Pawn Shop. RD Pawn Shop. Pwede sa Gaisano. Pwede sa
So pabor bual-bual uslo dumanhog o sa Palawan nung dili ta sa kanailangan over the counter dili pwede. Pero ang Palawan na sila application kuno kanang nasa cellphone. Palawan app at to pwede ang consumer. Kana siya boss. EasyPay. BPI existing na nato siya. Pero ang BPI ato ra kung naay account sa BPI. So kita nagalagyo, wa man tay account yun. Naramna pabor ni sila ka-card si bunga guro. So wala tanay account, wala patagbarilin sa card para mo open. So kaning pabor kanang EasyPay kay online na siya. So awag lang or advance info lang, dili ka kapatakag butang account number or amount aning atong bagong system po. Kinahanglan insakto nga account number, account name o amount. 100 imong bayaran niya mo advance kay wato pag lain nasod 1,000 imong ibayad, dili na siya dawaton sa mga sistema. Kinahanglan kung 100 imong bayaran 100 jud imong gibutang. Kana siya kukunin siya kay mga balik base nakakuha mo ang ato ang karon ang ato ang statement of account katulad yung taas. So na diha ang breakdown. Sa una, ibayad pa man kita ko sa breakdown sa atong ibayaran karon, inidawat na nimo sa meter reader, inidawat nimo sa ilang ihatag na statement of account. Tuwa na dito ang breakdown sa bayaran sa consumers. Mura na receipt, di pa na siya resibo, statement pa na siya doon ang resibo, ibayad naman nato, mo to resibo ihatag. So, puhon, amen. Sa gingon na nako ato na Diyos opisina ta. Ang luhoy ani kay Alegria Malabuyo. Pero nana ng GCash ron na ay mahangyo ninyo yung mga kaparentihan, pwede na kaayos sila dito sa GCash mobile. Naalay ka may bayad. Dili na sa Sebeco ha. Sa GCash na sila sa provider na sa kuan system. Wala mo kuan sa Sebeco na ang bayad na dyan ninyo. So 100 ay mabot sa Sebeco pero na-city 107 ay madidak atong tagiya sa GCash sa cellphone. City ray kung puno mabayaran na nila. So mayo puno city kaysa pitihan sa habal dulhog na to subos no. Gatos mo ng kapil guro. So na may piso-piso wifi atong mga silingan dito. Magamit na. Kasi ma-opportunity na po ninyo kung minsan na yung mga tindahan dito, GCash mo dito, dawat mo dito. Masaya pa siya. Punta, napag-ingon ako, January nga billing, February, bayaran. Pero si GCash, sold na. Ang official na to launching na ni karon pa yung January po. Pero pwede na dyan. Itong mga kaparintihan ninyo mag-lisod, magpadalang kwarta, so pwede lang ha, pwede sa GCash. Basta, correct ang amount, account, primero account number, account name, o ang amount. Kung na-diferensya sa inyo pag-input o pag-input anak, delete siya rawato sa sistema. Mo na itong ginikayan doon na laing account. Magsige ng taglalis ani pohon, magsige labig dawat reklamo ani kay di man maon yung mga amount magpasbot ang talit sa inyo ang bayan o sa ang record sa sistema. So kanitanan manghangyo mi kay kamo man joy frontliner, may na mo kamo may pinaunhang makihimamat ani atong mga umaabot na consumers. So ikan sa rates ngadto sa pamaagi sa pagpamayad among gihangyo kaninyo na abagan ninyo ang Sebeco partner ng mga siya.
So, again, puso na po so aking puso. Oh, sir. Palinguhahon dyan na ito, sir. Kay, muna, after 9 days, major, mana sir, mana ang gitubag na to ang 9 days puhon. Mag-uniform na yung tanan, sir. Hindi na mo maapipili dito sa tuyo dapit mo yung mga luhay kaayo. Sige ka, pili ang mag-deliver. Kani karon kayo ba yung reklamo kay mo na ako ang i-testing ang pag-operate sa mga sistema ron. Gamit. Asa dapat mo, sir? Hinatilan mo na nagpipitid ka. So, kung there's palilis, hindi ka adjust ang to. Samong na siko. Ang slow. Sa bagong sa kani, after sa 9 days, 10 or 11 10 days or 11 days, musugod na 112. Muna, ika 10 days or ika 11 days, 13 days, 12 days, ika 12 day, disconnection na. Penalty pa, disconnection.